Rojas mapasalabaton sa mga Sugbuanon. Jaguar giingong misuway sa paghatag og kwarta sa BOPK. Mga empleyado sa City Hall makadawat na sa ilang mid-year bonus. Pari nga naghikog, misahan gihapon sa simbahan. May hapon sugbog Kabisayan. Mga police station nga nanira og gabi, gipa-imbestigar sa Regional Police Office. Kinigaksyonan ni Delin Marl Saragena. Patubago ni lawas ang mga police station kung ngano nga nanirado sila sa ilang pultahan ug gipaw ang ilang suga matag gabi. Nasakpan nga ang Minglanilla Police Station ug Talisay Police Station ngit-ngit og nanirado sa ilang pultahan. Para at least matanaw ka na nato and then mapatubag na to ang hipi nga nung magsira sila silang opisina. Matod ni Senior Superintendent Ray Lindon Lawas, dili ang ayan manirado ang mga police stations kay 24/7 ang ilang gipanumpaan nga serbisyo. There has been a directive nga being a public office, then the police station is expected to offer service to the community 24/7. So dapat dili sila manira. Sa milabay nga mga adlaw, adunay mga sakop sa media nga mabisita unta sa police station ug nanuktok kay sirado kini og paw ang suga nga ilang naabtan. Alang sa Aksyon Bisaya, Delaine Marl Saragena, News 5. Gipaabot sa kapulisan sa rehiyon ang ipatuman ang reorganization sa bag-ong paglingkod sa presidente. Matod ni Senior Superintendent Ray Lindon Lawas, dili malikayan nga himuon ang reorganization sa kapulisan dinhi sa rehiyon. Apan bisan ug mabag-o niya ang mangulo niini, magpadayon gihapon ang ilang kampanya batok sa gidili nga drugas. Matod ni Lawas, adunay mahitabo sa pagbag-o sa kapulisan sa nasod ubos sa bag-ong itudlo nga PNP chief. We expect new breed, new blood in the PNP organization. Mayor-elect Tomas Osmeña miangkon nga gisuportaan siya ni Jaguar sa mga nangaging eleksyon. Apan matod sa bag-ong napili nga mayor sa Dakbayan sa Sugbo, gibalibaran niya ang kwarta ni Jaguar nga gitanyag kaniya. Kinigaksyonan ni Ray Pasaporte. Nay sila nagsulti tinuod ba nga ni support si Jaguar sa BOPK? Ang akong tubag niya na tinuod yun. It doesn't matter. Kana si Jaguar, SM, Ayala o Pilinbes, they have something in common. Giangkon ni Mayor-elect Tomas Osmeña nga nipadayag og suporta kaniya sa duha ka eleksyon ang giila nga labing dako nga drug poser sa Sugbo nga si Jeffrey Diaz alias Jaguar. Kinsa giingong ni endorso sa iyang kandidatura. Gani dihay higayon nga gipadad-an siya og kwarta sa tawo ni Jaguar. Apan wa niya dawata og iya kunong gibalibaran. But they offered to help me with the maleta and everything. I said no. Somebody tried to get more money from him and he didn't like it. So I offered. And then there was a raid on his place, and he was really. They found shabu and everything. And the next day he sent word to me. He sent me money. I said sorry, I'm not like that. Matod ni Osmeña sukadwa gyud sila magkita ni Jaguar. Niadtong Hunyo 12 nagpa-interview si Jaguar sa usa ka reporter sa DYRF ug nitug-an nga sa miagi pang tuig siya nibiya sa negosyo sa gidili nga drugas ug andam kining mosurrender didto sa Camp Crame aron mutug-an kinsay iyang protektor nga public official ingon man sa PNP. Hunyo 18 napatay si Jaguar ug bata-bata niini dito sa Las Piñas City. Human sa giingon nga inkwentro tali sa kapulisan sa PRO7. Nakuha sa kapulisan ang binultong shabu sulod sa sakyanan niini ug armas. Human sa kamatayon daghang mga pangutana ang nitumaw. Usa na ini mao nga gituyo sa pagpatay si Jaguar aron dili na makasulti sa iyang protektor. Niadtong Lunes sa hapon gilubong si Jaguar sa Calamba Cemetery. Diin miduyog ang libuan ka mga tao nga nisimpatiya sa iyang kamatayon. Matod ni Osmeña, wa na siya matingala sa kadaghang tao ni hatod sa lubong ni Jaguar ug para kaniya normal lang kini sanglit giisip kini nga Robin Hood sa ilang lugar. Karon nitumaw ang akusasyon sa mga residente sa Dulo Fatima nga mga silingan ug natabangan ni Jaguar nga matod pa
Ang nagpaluyo sa iyang kamatayon mao si Osmeña. Daling gihimakak ni Osmeña ang maong pasangil bato kaniya. Matud niya nga imposibleng siya mao'y dudahang protektor ni Jaguar. Sanglit dulan unom katuig dili man siya ang mayor sa dakbayan kun dili ang suspendidong si Mayor Michael Rama. Gawas pa niini ang tanang barangay official sa Dulho Fatima supporter ni Mayor Michael Rama. Now, how can I possibly protect him? Okay. There's another drug lord who was killed, who's from Barangay Ermita, the number 3 drug lord in Cebu. All the barangay officials of that barangay is identified with Mayor Rama. Mayor Rama was the mayor for 6 years. The police chief is also his choice. Are they saying I also protected him? Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Bag-o mulingkod ug balik ang mayor sa dakbayan sa Sugbo, misaad siya sa kausaban sa syudad ubos sa iyang administrasyon. Mibahad usab kini sa pagbawi sa mga nahalin nga yuta sa SRP nga nabaligya sa iyang kaatbang sa politika. Kini giaksyonan ni Wayne Chua. Akong warning sa tanan ang mga pushers. Kung hadlok sila kang Duterte, kinahanglan mas mahadlok sila sa June 30. Kini ang mensahe ni Mayor-elect Tomas Osmeña sa mga drug pushers sa pagpanumpa niya sa iyang katungdanan kagahapon. Usa lamang kini sa iyang gisaad sa pagsugod sa iyang termino. Disiplina ug pagpatuman sa balaod mo ay mamahimong tema sa iyang administrasyon. Ako nakita ang atong kwarta, nawag yun ang atong kwarta, ang atong mga kabataan na malnourished, ang atong mga biktima sa drugas. We are the number 1 murder capital in the Philippines. I don't know how that happened. I will change all of that. I will change all of that because I have decided to change all of that. Mibahad usab kini sa pagbawi sa yuta sa SRP nga matud niya gikawat sa SM, Philinvest ug Ayala. Dili na usab siya mamalit og mahalon nga sakyanan ug misaad sa paghatag og libre nga tambal. Mo kani nahitabo gikawat ang SM, Ayala ug Philinvest ang inyong yuta. Maningkamot gyud ko, musukol gyud ko. Ako nang bawion. We are not going to buy any luxury vehicles. We are going to see to it that we are now going to provide free medical medicines to everybody in Cebu City. And we will deliver this to you. Tagayla ko higayon. Kay ilang ipot lang ang budget, bahala na, mangita ko kwarta. This will be delivered to your house kada adlaw. Nibahad sab siya sa pagtapos sa iyang termino, ang syudad sa Sugbo ang makaangkon og lowest mortality rate. Cebu City is not for sale. Alang sa Aksyon Bisaya, Wayne Chua, News 5. Mga sakop sa BOPK nanumpa sa ilang katungdanan at tubangan kang incoming Vice President Leni Robredo. Mitambong usab sa oath-taking ang napildi nga presidential candidate sa Liberal Party nga si Mar Rojas. Kinigaksyonan ni Ray Pasaporte. Alas 3 kagahapon sa hapon hugot nga gipatuman ang higpit nga seguridad palibot sa Abiliana Sports Center. Sa entrance palang daan, tagsa-tagsa nga gikapkapan sa mga gwardya. Bisan na ilang nga supporters sa Bando Osmeña Pundok Kauswagan ang mitambong sa oath-taking ceremony kagahapon sa hapon. Gikumpiskar sa gwardya ang lighter, nail cutter ug uban pang matang nga makasamad. Ang oath-taking gikatakda unta nga pagahimuon sa alas 4 sa hapon. Apan nalangay kini kay nadilatar ang flight ni incoming Vice President Leni Robredo didto sa kauluhan paingon dinhi sa Sugbo. Ang tanang sakop sa BOPK nga nidaog sa nakalabayng eleksyon nanumpa atubangan sa bag-ong Vice Presidente. Sa wala pa ang oath-taking ceremony, gipasabot ni Osmeña bisan kaalyado sila ni VP Robredo sa nakalabayng eleksyon. Daan na silang suod nga higala sa bana niini nga si Anhing Jesse Robredo. Jesse Robredo and I entered politics together in 1988. He was then the youngest city mayor in the Philippines. And we worked very closely together. Sulod sa Sports Center, unang niabot ang kanhi standard bearer sa Liberal Party. Sa nakalabayng eleksyon, Maruhas dayon niabot sab si Gobernador Hilario Davide III.
Si Mar niingon nga usa siya sa giimbitar ni Tomas Osmeña aron mosaksi sa oath-taking. Personal sab nga gitunol niya ang pasalamat sa mga Subuanon sa gihatag nga suporta ngadto kaniya. Tinanggap natin yung imbitasyon ni Mayor Tommy para makita ang kanyang oath-taking bilang kanyang kaibigan. Natutuwa ako sa kanyang pagpanalo at maganda ito para sa lungsod ng Cebu. At sinamantala ko na rin ang pagkakataon para personal na ihatid ang aking pasasalamat sa ating mga kababayan dito sa Cebu. Humigit kumulang 600,000 ang boto na natanggap natin dito at malaking karangalan para sa akin na pinagkatiwalaan tayo ng ating mga kababayan dito sa Cebu. Nasugdan ang oath-taking alas 5 na sa hapon. Unang gitawag og nanumpa atubangan ni VP Robredo ang unom ka mga konsihal. Uban usab ang ilang sakop sa pamilya. Sunod nga nanumpa ang duha ka kongresista sa North Raul Dilmar ug South District Rodrigo Bibot Abellanosa. Ang katapusan ni saka sa entablado mao si Mayor-elect Tomas Osmeña uban sa iyang pamilya. Mar Rojas, could you join us here, Mar? Apan sa wala pa siya nanumpa, iha unang gitawag ang iyang mga konsihal nga naparot sa eleksyon aron muuban kaniya sa entablado ug ang gitawag niya nga adopted son sa Sugbo, Mar Rojas. Si VP Robredo na mahayag nga dako niyang kalipay, garbo ug dungog nga siya maoy giimbitar ni Osmeña aron usab personal niyang pasalamatan ang mga Sugbuanon, ilabi na ni Gobernador Davide. Giisip usab ni VP Robredo ang Sugbo nga espesyal sa ilang pamilya kay mauni katapusang gibisita sa wala pa maaksidente ang iyang bana nga si JC. Alam niyo po kung gaano ka-espesyal sa akin yung lalawigan ng Cebu at ang lungsod na Cebu. Dahil po dito huling buhay yung aking asawa. Kaya parati ko pong sinasabi, yung bawat balik ko po dito sa lugar ninyo, parang umuuwi din po ako sa amin. At dahil po ito yung huling lugar na pinuntahan ng aking asawa, bago po nangyari yung aksidente na kumuha sa kanyang buhay. Habang buhay na po sigurong nakatatak at nakaukit sa puso ng aming mag-iina ang inyong lugar. Kaya yung akin pong pagkapanalo nung nakaraan na eleksyon, yung akin pong pagkapanalo at yung inyo pong tulong sa akin nung napakahirap na laban na nakaraan, titingnan ko pong isang napakalaking utang na loob na masusuklian ko lamang po sa paraan ng panunungkulan na tapat, malinis at mahusay. Giisip usab ni VP Robredo nga personal ang ilang relasyon sa pamilyang Osmeña. Sanglit gawas nga suod nga higala si Tomas sa iyang bana si JC sa buhi pa. Mausab kini usa sa mitabang kaniya sa pagdagan niya pagkakongresista sa ilang distrito sa Camarinesor ni adtong tuig 2013. Na kaya ko hindi makakalimutan si Mayor Tommy dahil po nung namatay yung asawa ko, napilitan po akong kumandidato bilang congresswoman sa amin na walang paghahanda, walang pera, walang kahit ano. Pero yung una pong sumaklolo sa akin, si Mayor Tom. Kahit po may sariling laban siya dito sa inyong lungsod, pumunta po siya sa amin, inalagaan yung aking mga supporters, tinuruan, pinagawan po ako ng mga kalendaryo at mga tarpaulin dahil alam niya po na wala akong makikilingan. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Sa mga balita sa gawas sa nasod, nagbangga ang duha ka freight train didto sa Texas, USA. Tulo ka crew ang padayon pang gipangita samtang usa napalgan nga angol sa hitabo. Ang duha ka train nagsugat subay sa usa ka riles nga giresulta sa pagkabangga. Wala pa masayri kung ngano nga usa ka riles lang nagsubay ang duha ka train. Gidala sa ospital ang angol samtang gipangita pa sa nagsugat nga train ang tulo ka crew niini. Gipabakwit usab ang mga nagpuyo duol sa naitabuan aron malikay sa dugang kadaot.
injured in the blast at Movida. 8 ang naungol sa pagpamomba sulod sa Movida Kitchen Bar and Club Lounge Outlet sa Puchong, Malaysia. Gilabay kini og granada mga alas 2 sa kadlawon samtang nananaw ang mga customer sa Euro 2016 football match. Di mo menos 20 ka customer ang sulod sa bar dihang nahitabo ang pagpamomba. 4 ka lalaki ug 4 ka babay ang nangaangol. Gituhuan nga terorista ang responsable sa grenade attack. Adunay Facebook post ang usa ka lalaki nga miangkon nga maoy responsable sa nahitabo. Ang miangkon mipadayag usab sa iyang pagpasakop sa Islamic State. Matud niini ang gihimong pag-atake agi lang og panimalos sa mga kahilayan nga gihimo panahon sa Ramadan. 36 patay samtang 147 ang angol sa pagpamomba sa Ataturk Airport sa Istanbul, Turkey. Sagad sa mga biktima mga Turkish citizens. 3 ka tawo ang gituhuang responsable sa pag-atake sa airport. Mga Kurdish separatists o mga sakop sa ISIS ang mga suspect sa pagpamomba. Sa kuha sa CCTV camera sa airport, nagpinusilay ang mga suspect o mga gwardya sa entrance sa airport. Human sa pinusilay, gipabuto sa mga suspect ang ilang mga dalang bomba sa ilang lawas. Sa usa ka security video, makita ang usa sa suspect nga mipabuto sa iyang kaugalingon. Human kini natumba pagkaigo sa bala sa nahitabong pinusilay. Gisuspend ang tanang mga flights, pagawas o paingon sa airport. Hugot nga seguridad ang ipatuman sa mga vital installation sa rehiyon nunot sa mga terrorist attacks nga nahitabo sa uban nga nasud. Kini giaksyonan ni Edwin Cañete. As your critical incident managed, basig nahibong mo anong katindog. Walay report ang kapulisan nga mga hulga sa terorista dinhi sa Rion 7 taliwala sa nahitabong terrorist attack sa ubang nasod. Giauhag ni Senior Superintendent Ray Lindon Lawas ang kapulisan sa Rion nga magbinantayon kanunay ilabi na sa mga vital installations sama sa airport. Subling nga nawagan si Lawas sa katawhan nga mo-report dayon sa duol nga police station sa Higayon nga adunay tawo nga katingalahan kayo og mga lihok. Manawagan ko balik sa katawan, let's all be very vigilant and observant sa ato mga palibot. Kung natay makitaan nga medyo kadudahan, ipahibaw gyud sa authorities. Ang pagpatuban sa kahapsay kalinaw nga ilang gibuhat atol sa gihipaygayon nga Apex Summit dinhi sa Sugbo, mao gihapon ang ilang gigamit sa pagkakaron. Ato ang experience o lessons learned during the conduct of APEC diri sa Cebu. So padayon kanina tong gi-adapt o gi-implement kay nakita nato nga kinini ang mga procedures dako kayo gikatabang and makita po ninyo there are a lot of improvement as far as our security provisions during major events. Ang hugot nga pagpatuman sa seguridad sa kapulisan dinhi sa Rion nunot usab sa nahitabo nga pagpamumba sa airport sa Turkey nga usa ka terrorist attacks. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Simbahang Katoliko nakurat dihang nasayran nga usa sa Cora Paroko sa Lobok, Bohol ang naghikog sud sa pansayan sa ilang kumbento. Si Jinky Rusit sa detalye. Di makatuo ang Archdiocese sa Sugbo nga maghikog ang Cura Parokos sa Lubok, Bohol nga si Father Marcelino Biliran, 56 anyos, kinsa napalgang dunay higot siyang liog gamit ang extension wire sud sa pansayan sa ilang kumbento. Nasuta sa investigasyon nga posibleng naghikog kini tungod sa gihambin nga colon cancer nga alang niya wa nay kaayuhan. Apan kung ang simbahang Katoliko ang pasultihon, posibleng nakasinati og clinical depression ang biktima nga wa na mabantay sa mga parokyano. Karong adlaw unta sa ulugon sa ilang patron ang kapistahan o gilauman nga si Father Biliran maoy mo celebrar sa Santos nga misa. I-report man ni sa psychiatrist kung dunay kaso sa clinical depression kay he is a danger to himself, no, not to others but to himself. Alang nitan, magsilbi unta ang maong hitabo nga eye-opener ngadto sa uban pang mga kaparian. Isip mga modelo sa publiko, mas maayo nga mangita og kaistoryahan sa mga problema aron dili na mosangpot sa susamang insidente. Kini ang labing unang higayon nga adunay pari nga naghikog sa Kabisayan sa kasamtangan nga panahon ug dili inabuot panitan nga masundan pa kini. Busa auhag niya sa mga tao, likayan nga husgahan ang pari tungod kay tao rasab kini nga makasala. Unsa man tong pariang, ano na iunana man siya, it is not within us to judge him.
Right now, the most that we can do is learn from what had happened based sa akong giingon na kaganina. Bisan og tuyong nagpakamatay apan gipaybaw sa Archdiocese of Bohol nga misahan lang gihapon nila si Father Biliran alang sa kapahulayang dayon niya. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Incoming Vice President Leni Robredo mipadayag nga ang electoral protest nga gipasaka ni Bongbong Marcos makahatag kaniya ug higayon sa pagpadayag sa ilang habig. Kini gipadayag sa bag-ong Vice Presidente sa gikatakda nga pagsangat ni Marcos sa reklamo at tubangan sa Presidential Electoral Tribunal karong adlaw. Kini giaksyonan ni Sam Embalzado. Ang napilding of Vice Presidential Candidate Bongbong Marcos mireklamo at tubangan sa Presidential Electoral Tribunal gitikasan siya sa eleksyon ug bipasangil nga adunay fourth server nga gitago sa Comelec ug Smartmatic gikan sa publiko aron modaog si Robredo. Ang Presidential Electoral Tribunal mao ang gitahasan sa pagdawat sa election protest sa mga kandidato pagka-presidente ug vice-presidente. Mabuti naman na nag-file siya sa tamang body kasi mahirap nung dinadala niya sa media, lalo sa social media yung kanyang protesta kasi hindi kami nabibigyan ng pagkakataong sumagot. Sa laing bahin, gibutyag ni Vice President-elect Leni Robredo nga bibisita kaniya ang outgoing Vice President Jejomar Binay ni adtong Lunes. Si Binay miadto sa buhatan ni Robredo aron sa personal nga pag-congratulate kaniya sa iyang kadaugan. Mihatag sabong mga advices si Binay kang Robredo. Sabi niya buksan ko yung aking opisina para sa lahat na klase ng tao. Dapat maramdaman ng tao na anytime pwede silang pumunta sa aking opisina para dumulog. Ay, yung pangalawa, sabi niya tatagan ko yung sarili ko kasi marami nang lumalabas ngayon na paninira. Sabi niya gagrabe pa yan. Sa wala pa mo bisita si Binay, gusto unta ni Robredo nga siya ang moadto sa buhatan ni Binay aron pagpasalamat sa hapsay nga transisyon sa posisyon. Si Vice President-elect Leni Robredo buot manumpa isip bagong Vice Presidente ugma. Alang sa Aksyon Bisaya, Sam Embalzado, News 5. Mar Rojas og asawa niini nagkigtagbo sa gitawag niyang silent majority kinsa misuportar kaniya sa miaging eleksyon. Awhag niya sa publiko paabuto na lang ang saad nga federalismo sa nasod. Kinigaksyonan ni Jinky Rosit. Unom kasiman na human milabay ang eleksyon, subling giatubang sa naparot nga kandidato sa Liberal Party nga si Mar Rojas ang iyang mga supporters kaganiha. Sila ang gitawag og the silent majority kinsa pulos nagsulubog yellow t-shirts nga hugot nga misuporta sa iyang kandidatura. Kasagaran sa nanambong mga pribadong individual kinsa gipasalamatan ni Rojas. Lakip siyang gipasalamatan ang kapin sa 600,000 ka mga Subuanon nga mibutar kaniya. Iyang giangkon nga gawas sa kalipay na puno sab siya og kasagmuyo, kasuko ug pagpangluod sa iyang gidangatan apan wa siya magmahay sa desisyon nga nagpapili sa miagi nga piniliay. So I really appreciate that not only till election day, but even past election day. And here we are, 6 weeks after election day. We're still all together and hindi pa rin kayo bumibitiw, no? Si Rojas miingon nga doon na siya ay nakatunan nga leksyon sa hitabo. Iyang giklaro nga kung magpapili pagka-presidente sa nasod, kinahanglan magbaton og GMRC kun good manners and right conduct. I didn't make it, but I'm not sorry. I'm disappointed, but I don't regret. No, I thought it's something worth doing. It's a fight worth fighting. Nagtuo si Rojas nga lisod nga kabuton ang tulong ngadto sa unom ka buwan nga deadline aron masumpo ang kriminalidad sa nasod. Awhag niya sa publiko, paabuton na lang ang giingon nga federalism nga buot ipatuman sa Duterte administration. Thank you very much for that confidence and that trust, but we're all leaders. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Andam na ang Kapitolyo alang sa inauguration ni Cebu Governor Junjun Davide. 500 ka mga tao gilaumang mutambong sa maong kalihukan. Si Lorely May Dipaz sa report.
Atul sa inauguration ni Governor Junjun Davide sa Social Hall sa Provincial Capital ug mga adlaw, gilauman o nga pipila lang ang mutambong. Di mumino sa 500 lang ka mga tao ang formal nga gitagaan og imbitasyon sa maong kalihukan. Lakip ni ini ang mga higala ni Davide ug pipila ka mga tao nga misuporta kaniya sa miaging eleksyon. Actually, tungod sa limitation sa space diya sa Social Hall, we sent out actually invitations. So mga I think we sent out in mga 500 na siguro katao nga invited tomorrow. So basically we limit the entry diha sa Social Hall to the pre-invited nga mga guests tomorrow. Si Justice Japar di maampaw moay mo administer sa paghura ni Davide ug ni Vice Governor Agnes Magpali ug upat ka mga provincial board members. Matud ni Attorney Abing, magpadayon lang gihapon ang regular nga trabaho sa mga kawani sa Kapitolyo bisan sa mahitabong inauguration ug mga adlaw. I think mga 4 board members will also take their oath tomorrow. Kinsa man? Ang as far as I know, si Rasi, Franco, si Dong Baricuatro, si Librando, there's another one, I think si Yuli Daan. Mo to na-express of ni-confirm nga I think mo take out sila tomorrow. Alang sa Aksyon Bisaya, Lori Limay de Paz, News 5. Human sa taud-taud nga pagpinaabot, hingpit na gyud nga madawat sa mga kawani sa Cebu City Hall ang ilang mid-year bonus karong adlang Biyernes. Kini giaksyonan ni Leslie Caminade Vistil. Objections. There being none, the motion. Human maapurbahay sa konseho ang 5.8 billion budget sa tuig 2016. Hingpit na gyud nga maapud-apud sa mga empleyado ang ilang mid-year bonus. Matud pa ni Acting Mayor Margot Osmeña, di madala og kun ugma kini nila ihatag tungod sa kamubo sa panahon. Hinungdan nga karong Biyernes pa kini nila hingpit nga mahatag. June 29 naman ron. So now is the before, tomorrow is the on. medyo lisod, no? Plus remember, we are releasing today the PWD and tomorrow the senior citizen. So maglisod ba? Gipasalig ni Osmeña nga mangita sila og pamaagi aron ma-release sa 5,000 ka mga empleyado ang dugay na kayong gipaabot nga mid-year bonus. Gani ilang gipaspasan karon pinaagi sa pag-overtime aron lang masunod ang gidusong resolusyon niini nga kinahanglang ma-release ang mid-year bonus. Wa pa sa makadesisyon ang tresurera sa Sugbo kung ang bonus ipaagi ba nila og release sa tagsa-tagsa nila ka ATM o cash. I will be on 6 ball pens by that time. So we will do what we can to have it done, to have it released by Friday. By Friday. Yes, because I was already warned that at least 4,000 documents to be signed to release. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. Nahimong mabulukon ang katapusang regular session sa 13th City Council sa Sugbo. Human gimbitar nila ang mga nasuspensong konsehal aron makapadayag sa ilang katapusan nga privilege speech. Si Leslie Caminade Vistil sa report. Sa katapusang adlaw sa session sa Sangguniang Panglungsod, gihatagan og kahigayunan ang tanang mga konsehal nga nasuspenso ug nahuman ang termino nga makahatag sa ilang katapusang privilege speech. Ang tanan pulos nagpasalamat sa mga Sugboanon nga misuporta kanila ato sa ilang pagserbisyo sa kagamhanan sa Lakmay sa Sugbo. Nag-iyahay sab sila sa pagpasigarbo sa ilang mga tagsa-tagsa nga nahimo ato sa ilang paglingkod isip konsehal. And see you around. To the employees, Merry Christmas for tomorrow. Samtang gipasalamatan sab ni Richie Osmeña ang mga empleyado sa pagkamaayo nila ug migreet kini og Merry Christmas. We should move forward. We owe this to the Cebuanos. There are big works ahead that need to be done to make Cebu City number 1 again. Ako nagpasalamaton sa inyong suporta, labi na gyud ngadto sa mga napasar nako mga resolution ug ordinansa. Tumong ug tinguha mao ang pagtabang sa dakbayan sa Sugbo aron makabot ang malungtarong kalambuan. Again, daghang kayong salamat sa inyong pag-abag o sa inyong pagsabot. Si Bob Cabarubias miingon nga bisan og di daghan ang iyang gipangpasar nga ordinansa apan daghan siyag natabangan nga Sugboanon sa kabukirang bahin tungod siyang pagka-electrical engineer. And if there is an end, there is always a beginning. I started my public service way back 1989
I became a barangay captain, and it ended 2007, 18 years of public service as a barangay captain. So when it was ended, I started a new beginning and became a city councilor. Si Konsyal Noel Wenceslao mipadayag nga iyang gihatag ang tanan niyang makaya aron malipay ang mga Sugbuanon ug nang hinaot siya nga natagbaw sila niini. Gitapos ni Wenceslao ang iyang speech pinaagi sa usa ka kanta nga My Way. For what is a man? What has he got? If not himself, then he has not. To say the things he truly feels, and not the words of one who kneels. The record shows I took the blows, and I did it my way. Nangayo usab og pasaylo si outgoing Councilor Lee Hapson sa mga empleyado, ilabi na sa iyang mga staff nga di malikayan maabot gyud sa kasapot ug masingkahan. Gawas kang Hapson, nangayo usab og pasaylo si Vice Mayor Edgar Labella ngadto sa mga kaubanan sa konseho sa mga panahon nga sila magkainitay ug magkatinubagay. Gihangi usab ni Acting Mayor Margot Osmeña ang tanan sa pagbabilin sa pagrenespituay sa matag usa kun unsa man niini ang gipiling baruganan. It is a very common expression that parting is such sweet sorrow. But you must admit it is not sweet but depressing. But somehow, whom we met, we will eventually part. We had some petty quarrels, just like brothers and sisters. But of course, this did not deter us from helping one another to bring out what is the best for the people of the city of Cebu. I just ask that we cooperate in as much as we can for the future of our Cebu. It may be hard for others to accept, but we have no choice. We have chosen. And in the same for our country and our city, it is always about the people whom we have gone to, who we have addressed, we have sung to for the others, even danced to by the others, and then they have chosen. Let us respect. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vestil, News 5. Adunay nakitang pagkuwang sa gipahigayon nga earthquake drill sa kapulisan. Kinigaksyonan ni Jen Grace Obeñita. Human sa earthquake drill nga gipahigayon sa Camp Seri Osmeña ganihang buntag, nakita nga nanginahanglan gihapon kini og improvement. Samtang gihimo ang evacuation sa mga pulis, nakita nga dili kini seryoso o giisip gihapon kini nga usa lang ka drill. Matod ni Senior Superintendent Ray Lindon Lawas, gikinahanglan usab nga i-improve ang ilang public address system. Which ang madungog nato sa ato ang pay system nga kanaas lang murag static. So kato di ay that's supposed to be the trembling sound. Murag nagdahunog na kunuhay ba, that would signify nga na ilinog. Anadunggan na lang nato ang katong the sound of the siren, which is supposed to be the signal for us to evacuate. Nakita usab nga nagkuwang og training ang kapulisan sa paghatag og first aid sa mga biktima. Napakyas usab ang kapulisan human sa wa nagkadimao nga search and rescue operations sa mga biktima nga wala kagawas sa building. So since ganina nakita man nato nga identify na nato where in that particular area ang atong victim. So therefore, supposedly ang atong mga responders like the engineer will go there together with our responders to conduct the search and rescue operations because our purpose for there is first and foremost the safety of our responders as well as the victim and the general public. So with that, sumala sa Plans and Training Division sa Office of the Civil Defense nga si Joy Hernandez, kinahanglan nga adunay response team ang kada division sa kampo. Hinoon, matod ni Hernandez, wala jud perpektong earthquake drill o gihimo lang aron makahibaw ang katawan unsay buhaton kung dunay linog. Dili kini ang unang higayon nga adunay nakitang pagkuwang sa kapulisan sa earthquake drill. Sa una ng earthquake drill, wala makit-i sa mga responders ang mga biktima kani apil kini sa pagbakwit. I-check ang ilahang unsa sila ka ready sa pag-perform but wa nila nakita ang atong mga victims last time. So that's why nga wa gyud victim nga nakagawas kay ang victim di ay ni-evacuate po di ay dere. Alang sa Aksyon Bisaya, Jingis Obeñata, News 5. Mangita og laing pundo nga igasto sa renovation sa Mayor's Office ang bag-ong mamunuan sa dakbayan sa Sugbo. Wala aprobahi sa nabilin nga upat ka sakop
sa konseho ang budget alang niini. Kinigyaksyonan ni Faye Tuabe. Okay, maybe we can judge a calamity like what they always do. No. Gipaagi sa komedya ni Acting Mayor Margot Osmeña ang pagpangita og budget para sa renovation sa Mayor's Office sa 8th floor sa Executive Building. Wa-aprobahi sa konseho ang 2 million pesos nga renovation budget nga giapil sa revised annual budget sa syudad nga gisubmit ni Osmeña. Ang 6 billion pesos nga proposed budget giaprobahan apan gitangtang niini ang 2 million pesos renovation budget. Matud pa ni Osmeña nga wa siya problema kung gitangtang kini sa budget. No problem. It's not an issue. I mean, they just wanted to show that they can take away 2 million. Fine, go ahead. No big deal. Adto na mag-opisina sa 8th floor si incoming Mayor Osmeña hinungdan nga himuon og City Treasurer's Office ang opisina ni kanhi Mayor Rama. Matud ni Osmeña, magpadayon gihapon ang pag-renovate sa opisina sa mayor bisag wala na kini giapil sa budget. It's ongoing already. You know, so we can it'll go. Anyway, the other like the desks, the fixtures, I'm going to give my desk and my table from my office now. Lakip sa naaprubahan nga revised annual budget ang 266 million pesos nga bayranan sa principal loan sa South Road Properties ug 124 million pesos nga interes sa maong utang. Alang sa Aksyon Bisaya, Faye Tuabe, News 5. Ugma na ang katapusang deadline sa filing sa SOSE. Apan hangtod karon duna lang gihapoy unom ka mga kandidato sa milabay nga eleksyon nga mipakyas sa pagsumiter nini sa COMELEC. Si Carlos Ebo sa report. Base sa talaan sa Commission on Elections, tulo pa ka kandidato gikan sa orihinal nga siyam ang nakasumiter silang Statement of Contributions and Expenditures kun SOSE sa buhatan sa COMELEC. Nalatid sa Section 14 sa Republic Act 7166, kinahanglantan ng kandidato o cashier sa usa ka political party musumiter sa ilang mga SOSE sud sa 30 ka adlaw kung diin nalatid ang kinatibuk ang nagasto nila atul sa pagpangampanya. Sa pagkakaroon, aduna pay unom ka mga kandidato ang napakyas sa pagduso sa ilang SOSE. Iklaro sa Provincial Supervisor sa COMELEC, Atty. Leonel Marco Castellano, nga kutob na lang ugma ang katapusang adlaw aron sila moduaw sa ilang buhatan. Sa higayong mapakyas, dunay multang nga ipahamtang ang COMELEC ngadto nila. Sa unang offense, 30,000 pesos depende sa posisyon o posibleng disqualification to run public office na sa ikaduhang higayon. Office. Based on previous resolution, they will be made to, kung first offense, fine, depending upon the position, no? So, papa-fine sila. Second offense, kung mulansar sila utro, they will be subject to disqualification, no? So, disqualification case. Alang sa Aksyon Bisaya, Carlos Ebo, News 5. Mga sakop sa Team Rama mo take oath atubangan sa pinakakaraan nga barangay kapitan sa Dakbayan sa Sugbo. Kinigyaksyonan ni Warren Durango. Ipahigayon ugma sa buntag ang oath-taking sa mga sakop sa Team Rama atubangan kang adlaon Barangay Kapitan Nieves Nara. Si Barangay Kapitan Nara ang inahan sa kanhi Barangay Kapitan Elvis Nara kinsa namatay sa usa ka motorcycle accident human miuli sa sakinan nga gi-issue sa City Hall kaniya. Matod ni Vice Mayor-elect Edgardo Labella, gipili nila si Kapitan Nara nga usa ka babay. Alang usab sa pasidungog kaniya, isip usa sa pinakakaraan ug pinakadungay nga kapitan nga nagserbisyo sa Dakbayan sa Sugbo. Considering babae, barangay kapitan, and she is also one of the oldest, if not the oldest barangay captain. I mean, she has served as the barangay for so many terms already. So ato lang sa nang we have to give due recognition to that. Dugang ni Vice Mayor-elect Labella, ang ilang pagpili kang Nara usa ka pagpakita og importansya sa mga barangay ug pag-ila sa kababainhan nga moserbisyo sa gobyerno. To also acknowledge the role of women in governance and also to acknowledge the fact that she is one of the long-serving barangay officials in the city of Cebu. Unya, para sa pagpaila nga ang atong trust karon ang pagtan-aw nato para gyud sa atong mga kabarangayan o sa atong mga kababayan. Ang oath-taking ipahigayon ugma sa Rama Compound, Basak, Cebu City, gikan sa alas 7:30 hangtod sa alas 9 sa buntag. Ukas kini sa tanan nga gusto mo tambong sa kalihukan. Alang sa Aksyon Bisaya, Warren Durango,
News 5. Atol sa inaugurasyon ni incoming President Rodrigo Duterte ugmang adlaw, nanawagan ang militanteng pundok Sanlakas nga tumanon unta sa bagong presidente ang iyang mga saad sa Pilipinas. Giklaro sa Secretary General sa Sanlakas Cebu, Teody Navea, nga unta matuman ug haom ang mga programa nga implementar sa Duterte administration. Panghinaot sa maong grupo nga makapot na sa nasod ang tinud-anay nga kabaguhan pinaagi sa saktong pagdumala ni Duterte. Apan ilang giklaro nga sama sa ubang human rights activists, supak sab sila sa summary killings nga naitabo karon sa nasod. May political will, number one. Number two, klaro sa iyang pronouncement nga gusto niya nga malihok ang problema sa katawan. Ang kahapsay, ang kalinaw, ang mataga ng trabaho. Formal na nga gidawat sa kanhi Public Information Officer sa Kapitolyo ang tahas nga mahimong executive assistant sa bag-ong natukod nga Cebu Provincial Anti-Drug Abuse Office. Si Roxanne C. sa detalye. Formal na nga gidawat ni Ethel Natera, kanhi Information Officer sa Provincial Capital, ang tanyag nga mahimong executive assistant sa bag-ong natukod nga Cebu Provincial Anti-Drug Abuse Office. Tinguha ni Board Member Ivy Dorano Meca nga duna siya'y kauban sa pagpatuman sa mga programa sa Sipadaw. Ang tahas ni Natera mao ang pagtabang sa pagpagawas og mga impormasyon kabahin sa batayon nga anti-illegal drug program sa Sugbo. Giangkon ni Natera usa sa rason na mubiya siya sa PIO mao ang stress nga dala sa kadako sa scope niini. So ang Drug Abuse Office mo gud focus na siya usa na lang imutan-awon, which is ang drugs ra gyud. So hopefully, it's a better move for me. Mas haom siya sa akong kinahanglanon for my family, for myself, and for the capital. Dugang ni Natera, nahibalo na ang gobernador sa bag-o niyang posisyon. Nakig-istorya na usab kini sa incoming Public Information Officer na si Jason Monteclar aron hapsay ang transition sa maong opisina. We've talked about unsay mga trabaho na ko diri, unsay mga expectation, kinsay mga tao nga akong ika-deal, not just in sa Capitol, basta pa mga empleyado diri, mga departments, kamo, unsab mga pending projects na ko diri, nga akong ihatag sa iyaha, because smooth man among kuan. Maya mo pag-istorya ni Jason. Karong Biyernes na effective ang paglingkod ni Jason Monteclar, apan dili pa makaalagad si Natera isip executive assistant sa Sipadaw tungod sa gikinahanglan pa nga mga papeles. Alang sa Aksyon Bisaya, Roxanne C., News 5. Maukadto mga balita sa Aksyon Bisaya, ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdo nga opinyon ug konkretong solusyon. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita, aksyon!